Sa ikatulong nga adlaw sa impeachment trial, gihisgutan sa depensa ang gingong plano sa paghipos sa tibok pamilyang Duterte nga gitawag og O-Plan Romanov. Sumala sa depensa nga tinuod ang plano, busa ingon adto ang gibuhi ang pulong ni Vice President Sara Duterte dihang gipangutana mahitungod niini. Apan tubag sa prosekusyon nga wala man daw ebidensya ang depensa. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Atul sa impeachment trial ni adtong Miyerkules, gihisgutan sa defense team ni Vice President Sara Duterte ang Operation Romanov, ang giingong plano nga hipuson ang pamilyang Duterte. I don't know if it's true na meron daw silang Operation Romanovs and baka bala kayong ubusin ang inyong pamilya dahil hadlang kayo sa kanilang mga balakin in the future. So mag-iingat po kayo. Huwag kang mag-alala, ma'am, sa security ko. Kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Lisa Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Sumala sa abogado sa bise nga si Attorney Mark Vinluan, ang giingong plano batok sa pamilyang Duterte maoy hinungdan nga misulti si VP Sara sa maong pulong batok sa presidente ug sa mga kabanay niini. Ang Romanov posibleng nagikan sa Romanov royal family sa Russia nga gipatay ni adtong 1918 atul sa Russian Revolution. Gibarugan sa Duterte Defense Team tinuod ang Operation Romanov. Gipaniiran matud pa sa mga operatiba ang mga Pinoy-anan sa bise sa Davao City ug Manila nga may resulta sa grabeng kahadlok ug trauma sa iyang pamilya. Her trusted security personnel were removed. Her schedule of official functions, like the one in Naga, was leaked by intelligence agents and her security was heavily compromised. Tubag sa House Prosecution Team, walay ebidensya ang defense team nga tinuod nga dunay planong hutdon ang pamilya sa bise. Narinig lang ho natin to dun sa isang naging statement ng Defense Counsel. So maliwanag, wala hong kahit na anong ebidensya na nalalapag dito sa paglilitis na to na mapatunayan to in any way. So it just remains an allegation. Sumala sa Malacanang, tinaw pa daw gihapon ang hulga ni VP Sara ngadto sa presidente. Tinuod man o dili ang Operation Romanov. Gina-justify niya ang sinasabing O-Plan Romanov kaya siya nagbanta sa Pangulo. Ang pagbabanta ay pagbabanta. Kahit ikaw ay isang nanay, ikaw ay isang vice-presidente, walang pagkakaiba yon. Nagbanta ka pa rin sa buhay ng Pangulo. Ako si Argil Relator. One Mindanao.